Hi guys, for today's video, ubani na po ko ninyo kung unsa to buhaton karon. So before taan na guys nga video, ubani sa ko ninyo karon sa akong kauban didto padong sa San Miguel. So kani nga video guys is pagagabi ira niya aron giuban akong amigo ba. Kay naa daw siya tandaon sa hospital sa San Miguel. Grabig suga oy mura magsakinas mga alien. So kanang oras guys is alas 9 naman siguro pud na. Iya mo kung gichatan guys nga paubanon ko inuuban na pug ko. Chance din nato basta may libre di ay. Char lang. Unya pag abot naman dito guys na iyang kauban dito. So shout out kus iyang mga kauban dito nga una. Unya guys kay na visit naman siya sa hospital di kami manglakon na pud mi padong nga mga snack. So karon di ay uban ko inyo diri sa San Miguel. Mao di pod guys aghang taon San Miguel kay anniversary na hapit nila. So karon di ay manghita mig snack sa akong kauban kung asa mi mukaon sa food park ba o diri sa burgeran. Unya ka nakarelay sa migas nga walay kwarta, edi ay namis burgeran. So naday pulay piryahan din dapita. So nag-expect ko guys, ang paiton sa kong kauban is burger. So ang gipalit din niya is secret. Naalita karon sa IC Burger Junction sa San Miguel. So ang gipalit niya is pizza with Pepsi. Nya pagkahuman dito guys, namili pud mi diri og mga souvenir diri sa San Miguel. Basin di ay pagpalitan ta ba? Maunang muuban ta og pili-pili pud ta kay barato ra kayo ilang mga souvenir diri guys. Unya pag human ana guys, iya kong gipalitan og bracelet og arios. So kay humata lang ni video guys. So for today's video ubani ko inyo kung unsa tong bahaton karon. So karon di ay guys mag-uto na pud ta karon. Atong i-ready ang tadtaran, kutsilyo, batong, of course okay na o talong, tulo ka buktaong o duha ka batong unya bagsakan sa kamunggay human. Pag human guys atong haroson na siya oy. Of course ato na haroson of course kay di man natog kaon na og tibuok man jud. Alangan naman og kanon og tibuok. Pasin nang mubabag sa tong tilaok ba? Char. Mas okay jud kayo guys kung diri ka sa bukid nga magpuyo. Ang nakarindot din sa bukid guys, kung na kay kagaling tanom, of course, dili ka magpagawas og kwarta. So, kay human naman na ato nang i-ready ang kamunggay, of course, batong, of course, ang taong, of course, ang vitsin, of course, ang asin, of course, ang kaha, tanan, of course, ang tangad, and of course, maghaling punta. Unya, ato na nang inuno ng kaha, and then atong butang ng tubig daan, tulo ka jahong. Syaro o di ka makuha na naghinigop, tulog ka jahong. Syaro ag singot di magtuto. Unya, kanibukal naman ato nang inunod ang taong og batong kay mauna ang kinugayan nga malata. Pero mas tindot guys og half cook ra siya kay naa siya mga makuha nga mga vitamins. Unya, pagkahuman guys, ato nang gilunod ang magic nga malunggay kay karabig ato malunggay karon oy puno-puno ang buskaha. Ang tawag ani guys is lauoy. You know guys, mas lami gyud o magtanom-tanom ka diri sa bukid kay dili na jud ka arkansi kung nakay kagulingong kwarta. Sure na jud na makabuhi na jud kag asawa. Char! So ato nang giko sabaw guys kay parisan sa buwad. Dukot. Of course, bungkag na pug dukot. Ali guys, paniudto na butan ninyo. Before mag-end ang atong video, ako nagpasalamat di ay sa tan-aw karon og ni-share og ni-react. So thank you so much og God bless inyong tanan. Sa wala pa ning follow namo kay araw inyong mga kinabuhi mudagan pa. Char lang. Bitaw oy ako nagpasalamat ninyo guys sa pagsuporta sa ako ang mga videos bisan og hinay ta pero laban ra gihapon ta. Ana unsa ng life, char. Amping ta karon guys. God bless inyong tanan. Bye bye. See you na pud pohon.